Naana dyan si pulang araw. Ay, kanaghan magsagbot sa lantaran. Pinsa man ka? Ako, si Dato Araw. Hoy, wa mo ko kailan mo. Kinsa man ka mananapa ka? Ang lugar diri sa Pilipinas, dili ni para sa mga tao. Kini, nagikang sa Australan. Hoy, murag nabuang na ka. Balo ba ka? Ang inyong dugo, dili na napula, kundi puti. Wala na, nabuang na ginitawanan eh. Tinuod ka na ang akong giingon. Gikan ka na sa kahitasan. Gisugo ko niya. Padong dire sa kalibutan. Mong panirado na mo. Kinsa ka tong tawa na to? Wa mo ko kaila to. Gato araw. Oh, saka Ako si Dato Araw. Aron magpakahimangno kaninyo. sa babay mangno. Usa ka? Handaot na ka? Kabalo ba ka? Ang Pilipinas, dili nagisakop sa mga tao. Saka diha, ano nakaingon man daw ka na? Ang pangalan sa tong Pilipinas kay Orang Timol. Mas mo naman tingali ka. Kasi ko kay paniod to. Orang timol imong mata. Di ka mo to. Ang kalaban ninyo mga tao. Ang espiritu sa tubig, bato o kalayo. Ang kalaban ninyo. Sa naman naon ka? Panghimas mo oy. Si 22 ka spiritual. Ang ipadlak sa inyong balay kay wa mo ni tuman ni Dato Araw sa iyang mga balaod. Sa balaod. Ikaw, nga lang sige magsilpon diya. Kabalo ba ka nga si Mita gikasuhan? Kay nagari-hari na siya sa social media. Kabalo ka? Wa ko kabalo kay bangag ka. Timani ka na. Si 22 ka padlak. Ang gisugo ni Dato Araw. Padlakin na. Ambot ni bala kay wa kay kapalo up. Urang Timol. God of Justice. Urang Timol. Urang Timol. Urang Timol. Urang Timol. Mula kanyang God of Justice. Kasi nag-iwan mo nga mag-motor ka. Kabalo ba ka? Mga panahon sa Urang Timol, walay motor, kundi kanggara. Buang si brother. Kabalo ba ka? Ang imong dugo, dili pula, kundi dili puti. Kaya gipahiran na siya sa mga hayop. Aha, makagikang dapita do. Gikan ko sa laing planeta. Ako ang naghari sa hangin, kalayo, og tubig, og mga bato. Mao ba? Oh, sige, kasabot na mi. Mong padlaki na na imong motor, kaya wala mo ni sunod sa God of Justice. Oh, sige, padlakan ra ko ni. Sir, anang kita mo atong tao nga taason, nga bayaton? Ah, kato? Na dito oh, namadlak. Ah, sige sir. Naa mo gud gilokdo. Wala gilakan. Dong, ali na dong. Lapas mo na po ka. Uli na ta. Buhay ko ninyo kay mamadlak ako!